Surpresang gidrag test sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ug DOH ang mga opisyal ug empleyado sa lokal nga gobyerno sa Alabel human sa flag raising ceremony nga natigayon sa Alabel Municipal Civic Gymnasium kaganihang buntag, Hulyo 11, 2022. Mismong si Municipal Mayor Vic Paul Salarda ang unang milinya aron magpa-drug test. Milinya sab ang mga miyembro sa Sangguniang Bayan, mga department heads, mga rank and file employee, casual ug job order sa munisipyo. Kumpleto sab ang tanang kapitan sa 13 ka mga barangay sa Alabel nga aktibong mipilawom sa drug test atol sa surprise drug testing activity. Kini na ay kaduhang hugna sa surprise drug test sa Alabel karong tuiga. Sumala ni Mayor Salarda nga kinahanglan magsugod sa mga opisyal ug mga empleyado sa munisipyo ang maayong ehemplo sa katawhan, hilabi na sa padayong kampanya batok illegal nga droga. Kahinumduman nga nagpabiling drug cleared municipality ang munisipyo sa Alabel matud sa PDEA. Samtang nakaangkon usab kini og 3 consecutive 100% score sa ADAC audit sa entero probinsya sa sarangani gikan 2019, 2020 ug 2021. Mitabang og assist sa drug testing activity kaganihang buntag ang mga personahe sa PNP Alabel aron masigurong hapsay ug epektibo ang aktibidad. Lauman nga mugawas ang resulta sa drug test sa umaabot nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.